May buntag sa tanan ang Dios himayaon ug siya simbaon diha sa atong mga kinabuhi, diha sa atong mga buluhaton ug karong adlaw atong padayonon ang pagbasa, ang pag-isgod sa Juan kapitulo 6. Atong basahon ang 16 abot sa 29 ug nasayod kita nga kining Juan kapitulo 6 dunay duha ka mga importante kaayo nga mga milagro nga himuon si Ginoong Hesus ug atong nakit-an nga sa atong bibiyaan sa bersikulo 1 abot sa 15 atong makit-an ang usa sa mga labing dako nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus ang pagkaon niya sa linggo ka mga katawhan. Ginamit lamang ang duha ka ang isda ug ang pan ug atong makita nga usa kini sa labing ginisgutan nga milagro ug ginisgutan sa kini ni Mateo, ni Marcos, ni Lucas kini maong milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus ginamit ang pan ug ang isda. Ug salamat nga karon na usab atong makit-an ang lain na usab nga milagro nga himuon ni Ginoong Hesus. Kung imong ang 21 ka kapitulo sa libro ni Juan, dunay mga milagro nga gipili si Juan nga pagpakita nga si Ginoong Hesus na tuod na Dios. Ug dili mo minus sa pito ang mga milagro nga gipili ni Juan. Aduna usay mga butang nga gustong isgutan si Juan, labi na sa mga pagpanudlo sa ni Ginoong Hesus, labi na nini usab nga kapitulo makita niya nato pag-abot sa bersikulo 25 ang unang pagpakitindig na usab ang pag-angkon ni Ginoong Hesus. Naggamit usab siya sa ngalan ni Yahweh, ang personal nga ngalan sa Diyos. Sa dihanag istorya siya Moises ito sa sampingit nga nagkilaab pa wala masunod sa Exodus kapitulo 3. Ang paggamit niya sa ngalan nga ako mao ka na nga makitaan ko na ng mao kapitulo. Salamat nga sa inyong pagpadayon ng maong libro. Hinaot nga ang katuyuan sa pagsulat ng maong libro. Kung atong balikon pagbasa ang katuyuan, ngano nga gisulat kining libro ni Juan, ngano nga niya kining kaupat nga libro sa bagong kasabutan. 1:20, 30-31 ato ni ipadayon pagpahinumdum ngano nga gitugutan kini sa Ginoo nga masulat. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus sinaksihan sa iyang mga pinunan nga wala nasulat dinhi basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Hesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, pinaagi sa mga pagtuo makabaton kamo kinabuhi sa iyang ngalan. Ginaot kitang tanan nga makapadayon pagkadungog magpadalingkog sa pulong sa Dios kini katuyuan dito sa kapitulo 20, 30 o 31 may tabo sa atong pagsasag sa kinabuhi sa tanan nga idukon sa balaang spirit na makabaton o kinabuhi dayon sa ngalan sa pagtuo sa ngalan ni Ginoong Hesus sa iyang nabuhat dito sa krus Kalbaryo nga siya namatay sa bubong na banlaw ng pagtubos kani kaniya nili iyang pinasahit ala spiritual na kaluwasan. Atong basahon ang bersikulo 16 abot sa 29. Sa pagsalop na sa adlaw nangadto sa lanaw ang iyang mga pinunan ug nga nakay sila sakayan unya na nabuk ngadto sa Capernaum. Nagabi na lamang apan wala gihapon moapas kanila si Hesus. Niadtong higayuna dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga pinunan nakapamugsa nag 5 o 8 ka kilometro sa dihang nakita nila
si Jesus nga naglakaw sa tubig o nagkatuod sa sakayan busa nangalisang sila. Si Jesus mayong kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Ipasakay nila si Jesus, uban ang kahinangok o diha-diha ang sakayan ni Junggo sa dapit nga ilang ipadungan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa ranaw nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin dito. Nasayod sila nga si Jesus, wala ang sakay sa sakayan uban sa iyang mga tinunan nga nanggikan nga sila. Hinoon, dito'y upang sakayan, gikan sa Tiberias nga nanunggok doon sa dapit din ang mga tao, kaon sa pan, tapos magkapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala dito sa Jesus, iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan o nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakitaan na nila si Jesus dito sa tabok sa ranaw, ingon sila kaniya, magtutudlo, kanus ka pa, mahiabot din. Si Jesus mitubag, sutihan ko kamo, nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga ako nahimo, kundi tungod kay nakakaon man kamo sa pan o nangabuso. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundi sa pagkaon nga bulungtad ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Ining pagkauna ingata kaninyo sa anak sa tao kay anaa kaniya ang pagpuyon sa Dios nga Ama. Usag gipangutana nila siya. Unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios. Jesus mitubag ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gitagawa. Pag-ampo. Ginoo, ikaw may maya karong adlaw. Sayon kami o Dios nga ikaw lamang usimbahon tapos kalagaran ug ang imong pulong sangyaw sa tibuok kalibutan ug sa matag sangyaw sa imong pulong ug wala ang espiritu magagahom nga kini mo ato ug espirituano nga kinabuhi nga ato mo ipili ipasahin alang sa kaluwasan. Kung sa Ginoo makigsulti na usag kaw sa matag kasing-kasing nga magkakalimhog, makalimuog ug ipaturog ang tinuray nga pagsalig kanin Ginoong Hesus. Dios, Mesiyas, tuod nga Dios, matuod nga tao, namatay, bilubog nga banhaw, aron pagtubos sa kasalanan sa imo mga luwasunon o mga Dios. May maya kasi imong pulong karon ug ang imong presensya among pangayo nga iya ug nitutok sa matag sa kanang. Salamat bala ang Espiritu sa inyong pagpabuhi sa mga Espiritu nga patay at sa pagmakasalanan. Kinaagi sa kabuhan sa inyong pulong o Diyos. Ikaw magsimba, dahil salamat sa ngalan ng Kristo. Amen. Amen. Kung katumakitan nga human mga puso, kining maong mga katawhan, kung katumakitan nga bisan gani sa atong Bibliaan nga bersikulo 14 ug 15. Adunay buot unta silang himuon ni Ginoong Hesus nga mao nga hinungdan nga si Ginoong Hesus ni palayo na usan. Ningon ang bersikulo 14 ug 15 sa atong Bibliaan sa miaging semana sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, mingon sila sa walay duwa-duwa siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya ug pugson siya kung himuon nilang hari busa balik siya nga nag-inusara nga sa kapungturan. Sa mga pag-inusara ni Ginoong Jesus, iyang gamiton ka na sa mainiton nga pag-ampo kung nasayod kita karon nga ang unang pag-anhi ni Ginoong Jesus dili aron paghari, dili aron pagbuntog sa panggobyerno sa Roma, kundi ang una paghari sa espirituhanong nga bahin sa mga katawhan sa iyahang katagilungsod bisan sa
itagana sa Dios alang sa kaluwasan. Ang espirituhanon nga pagpakabuhi, ang espirituhanon nga pagkatinubos, pagkalinuwas, mao'y himuon ni Ginoong Hesus sa una niyang pagkanon. Karon atong masabtan usab nga iyang hinanalig nga pagbayaw, pagsakaw at makita nga ikaduha niyang pagbalik para sa paghari, ang paghari niya nga walay katapusan ug mao'y kahinaman nimo nako sa atong pagpaabot nga niya ng maong adlaw sa iyang pagtungha ang atong mga kinabuhi atong pasubay sa kaluwasan niyang ihatag matag sa kanato sama kinabuhi uyon sa iyang kapuguton sa iyang kahinganon. Sa pagsalop na sa adlaw nangadto sa lanaw ang iyang mga tinunan ug nanakay sila sa kayan niya nalabok na sa Kapernaum. Nagabi na lamang apan wala gihapon mapang kanila si Jesus. Ato makita nga si Jesus na ining gayuna na anaa sa mga pag-ampo, anaa sa kabungturan ug saysay ni Mateo, saysay ni Marcos atong hibaw-an nga ipauna pagpagikan ni Ginoong Hesus yung mga tinunan para tabok o abot sa pikas dito sa bahin sa Kapernaum ini maong lanaw sa Galilea. Kini maong lanaw nga dili mo minus 18 milyas ang itaskon o 13 milyas ang dilapdon. Kini lanaw sa Galilea tungod kay dunay mga kalit-kalit nga pagpuro sa hangin. Dunay nasayod kita nga usa kini sa mga labing kubos nga bahin sa kalibutan. Kini maong bahin sa yuta, kini maong bahin sa tubig at makitaan nga mukalit lamang ug buhilo ang mga subasko ug ang mga pagpuros ug makaingon sa mga dagkong balod ug mga dalik nga pagpuros ug pagdakop sa balod ug pagpusog sa hangin nga usahay makapakuyaw sa mga nanagsakayan. Niadto gidayuna dagko kaayo ang balod tungod sa pusog nga hangin. Ang mga tinuna nakapamutsay naglima o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan sa nangalisan sila. Rato makita nga dili lamang si Ginoong Hesus isip Dios makahimo sa bisan unsang iyang himuon pagpakaon sa lilibo ka mga katawhan 20,000, 25,000 ka mga katawhan labot ang mga bata o mga kababayinan ug kung mga kalalakian 5,000 dili mo menos ug atong makit-an nga sa karon na usab isip Dios doon na siya gahom sa iyang kabuhatan. Makalakaw siya ibabaw sa lanaw sa Galilea. Ug bisan pa niini ug atong tan-awon usab ang kinabuhi sa mga apostoles sa saysay ni Mateo ug ni Marcos atong makit-an nga sa 12 ka mga apostoles ni Ginoong Hesus atong makit-an nga si Pedro nakalakaw usab sa dagat siya nga maulamang ang gigamit na nakalakaw sa dagat bisan sa iya ang daghang mga kapakyasan ang Diyos gigamit kani nga nakalakaw siya sa dagat. Si Jesus mayon kanila ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Salamat nga kini maong minumdum importante kayo nga matunggan sa iya mga ang tingog ni Ginoong Hesus, ang iyahang mga pagpaninumdum kanila nga siya matuod nga Dios, matuod nga tao, dako kaayo himuan. Kung ato makita nga bisan sa
mga pagpakita ni Ginoong Hesus, doon ay pagpakita sa mga manulunda, doon ay mga ibulungan ng mga pagkitabo, ang mga mortal ng mga tao kita nga anaa sa unod ang numero uno nato nga reaksyon mao gyud ang pagkahadlok, pagkamahadlokon. Naitabo ka na sa pagpakita sa mga anghel bisan sa daang kasabutan sa mga katawhan sa Dios, mahangangha sila, makumpaan sila tungod kay mahimayaon nga mga binuhat ang ilang makita. Ug ang normal nga reaksyon sa tao mao gyud ang pagkamahadlokon. Pero salamat na ang tingog ng iyahang pagka-Diyos mudabaw gayud kanunay niya kini ipahinumdum sa iyahang mga katawhan. Mao kini lagmit isulti sa mga manulunda, mao kini sa mga mensahero ni Ginoong Hesus. Ayaw kamo kahadlok. Mao kini giingon sa manulunda ni Zacarias, mao kini ang giingon sa manulunda ni Maria, mao kini ang ibalo sa mga magbalantay sa karner na nanginundong kita sa pagpakatao ni Ginoong Hesus. Ayaw kamo kahadlok kay pagkanindot sa tingog ni Ginoong Hesus, pagkanindot ug pagkamakagagahon sa tingog sa Dios. O gihapon kini ang tingog nga mumando nga ang tibuok kabuhatan mutungha, mao kini ang tingog, mao kini ang pulong Dios, mao kini ang sinugdanan sa atong pagbasa sa Juan Kapitulo 1 sa sinugdan o ang pulong gihabanan sa Dios o Dios ang pulong. Damhanan ang pulong giluwatan ni Ginoong Hesus o na maong nagtimo sa tibuok universo o ining atong kalibutan. Ipasakay nila si Hesus uban ang kahinango o diha-diha ang sakayan didunggo sa dapit nga ilang kaduna. Ug ni hangtod ining higayuna dili mumino sa lima na ka mga milagro ang gihimo ni Ginoong Hesus. Inumdum kita nga una niyang milagro mao ang paghimo sa tubig sa kana nga pino atong inumduman usab nga sa Kapitulo 4 giayo usab ni Ginoong Hesus ang anak sa opisyal nga sa kasintil ang bata nga nagmasakiton ug lain nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus mao ang pag-alin niya sa masakiton sa kaparalito 38 pagpabot nato sa Juan Kapitulo 5 diya sa Betsata, diya sa Bethesda ug sa pagsugod ni Juan Kapitulo 6 ang pagpakaon sa 5,000 ug atong makita nga gigamit lamang ni Ginoong Hesus ang 5 kapan o 2 ka sibada, 5 kapan nga sibada o 2 ka isda na ipaambit sa ating bata. Pagkainindot nga mga milagro. Kining pagnakaw ni Ginoong Hesus sa tubig, ikalima kining nagsimutan ni Juan sa mga milagro sa mga pinasahit ng mga pinadaang mga ligo na nagpakita nga siya matuod na Diyos. Ipasakay nila si Jesus uban ang kahinango ug diha ang sakayan ni Dunggo sa dakit ng Kapitulo. Takulahaw lamang sa dihang sa ilang pagpasakay ni Ginoong Jesus nga may kahinango sa inanalig ni Apo Joseph dahil ang sakayan sa ilang Kapitulo. Pagkagamahan kayo. Gawas nga gipakita ni Ginoong Jesus siya mawing tag-iya sa tibuok universo, siya mawing nagkontrolar sa tanang naturalisa, siya mawing nagkontrolar sa tanang kabuhatan, aduna siya pagmando sa hangin, aduna siya
pagmandok sa mga balod, aduna siya ay pagmandok bisan sa tanan, walay posible kanila. Tinaod nga kada kadungog nimo igsuon sa tingog ni Ginoong Hesus, kada kadungog nimo sa iyang pagmaymay nga dili ka makadukon mo resulta ang kahinangok sa imong tinaod mahinangok ikaw nga maminaw, mamita kanina. Ayaw palapya ang adlaw igsuon nga dili ka mugahin ang panahon sa mga espiritual. Tinaod ka ang pulong sa Diyos kanunay imong pangitaon diha sa imong pagmusara o kauban sa imong panimalay at agi dakong panahon ang pulong sa Diyos. Kaya moabot sa imong kinabuhi, moabot sa pagsapok sa imong panimalay. Importante kayo ang pulong sa Diyos nga imong mabatik tungod kay mao kini gamiton sa Espiritu Santo sa iyang pagluwas kanimo, mao kini iyang gamiton nga motubo ang imong pagtuo ug tinaod nga aduna kay kahanangon matag isgot sa mga espirituhano mga butana. Versikulo 22, sa pagkasunod adlaw ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usa ra kasakayan ang nahibilin dito. Nasayod sila nga si Jesus, wala mo sakay sa sakayan uban sa iyang mga tinunan nga nanghibikan nga sila ra. Tinoon, dito'y upang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo doon sa dapit ng mga tao kaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao wala dito sa Jesus o iyang mga tinunan na nakay sila sa mga sakayan kung nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kanila. Nga busog sila, nagsobra ang panalangin nga gihatag sa Dios kanila. Nagsobra ang pan, nagsobra ang isda, ug busog yun sila, natagbaw gayud sila, ug nagpangita sila kang Jesus. Ug ato makita nga daghang mga sakyan kining bahina sa lanaw sa Galilea tungod kay trabaho sa mga katawhan dinhi mauman ang mga pagpanagat mao nga dili mo minus 11 sa 12 ka apostoles ni Ginoong Hesus puro taga Galilea ug nasayod sila nga mao ni kumon nga mga trabaho diri ang pagkamananagat ug ato makita nga gusto silang mopaduol, gusto silang maminaw, gusto silang mo agto kang Ginoong Hesus. Nasayod kita nga ang kaluoy sa Dios sa pagtimo niya nining mga milagro, makita nato ang kasing-kasing sa Dios. Lantaw niya sa mga katawhan sa dakong pundo, mao mga katawhan sila nga daw mga karnero nga walay mga tagiya. Daw mga nasalaag nga mga katawhan. Kung matagigayon nga dunay panagtapok, hilabihan kadaghan si Ginoong Hesus mo alim usab mohimog mga milagro daghang pagpang-ayo sa ilang mga balatian. Natural lamang mangita yun sila ni Ginoong Hesus, daghang panginahanglan sila nga gusto nila nga ipatagbo gikan ni Ginoong Hesus. Usa sa ilang nabantayan diri sa versikulo 23 sa Juan 6, tinuon dito'y upang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo doon sa dapit din ang mga tao ni kaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Hinaot ang pagkamapasalamaton, hinaot ang pagkamainampuon, mao kanay usa sa mga ehemplo nga gipakita ni Ginoong Hesus. Hinaot nga bisan sa atong inadlaw-adlaw nga pagkaon, inumdum kita sa pag-ampo usab nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa iya mga tinunan diya sa Mateo 6, diya sa Lucas 11. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Makita nato ang kabililhon sa pag-ampo o sa pagpasalamat. Mo kinilang ang nahinumduman. Kung ginaot igsoon nga
himong usab nga pagkaon sa mga pisbuay sa karnero nga nasa laag moabot usab unya kini sa pag kung itugot sa Ginoo. Hindi pa siya mabalik, maabot kita sa Kapitulo 10 nining libro ni Juan. Usa mas maayo nga sa atong pagpadayon pagtan-aw nining maong libro ikaw usab tagig panahon nga mabasa na nimo daan ang tibuok 21 ka kapitulo sa libro ni Juan. Ug dili lamang ang libro ni Juan kundi matag libro sa Biblia hatagig panahon sa imong kasing-kasing nga makigsaad ikaw sa Dios. Ginoo hangtod sa imong hinalali nga pagbayaw o pagsakgaw kanako kun matuod ako nga luwas atagi ako gugma sa matag libro sa Biblia nga dili mahimo o Dios nga atagi ako grasya o kaluoy nga imong tukbilon akong kasing-kasing nga walay libro sa tibok Biblia nga dili nako tun-an, dili nako basahon, dili nako gahinan og panahon tungod kay mao kini ang imong buhing pulong. Juan 6, versikulo 10, ug si Jesus mingon palingkura ang mga tao ug ditoy daghang balili ni atong dapita busa ang mga tao naglingkod nga may gidaghanon nga mga 5,000. Salamat nga sa presensya sa Dios. Sa presensya ni Ginoong Hesus, ana ang katagbawan, ana ang kaharuhay, ana ang kapresko, bisan sa ilang dakong panginahanglan, bisan sa ilang kadakong kagutom, bisan sa ilang mga kauhaw, at makitaan nga gusto si Ginoong Hesus nga mahamugaway sila, ipalingkod sila, aduna sila maayong kalingkuran ang mga balili. O pagka presko siguro sa hangin ini. O pagkaanindot sa puros sa hangin nga ani dinhi mga dapita. Nasayod kita nga ang klima sa nasod sa Israel pagkaanindot gayod sa temperatura nining maong nasod o bugnaw pa kaysa atong temperatura sa atong nasod gawas lamang kung anaa ka sa mga kabukiran usab nga tag-as sama sa Baguio, sama sa ubang mga kabukiran ug kun niya ka diri sa isla sa Negros bugnaw usab ang mga dapit sa Mabinay, Kanlaon ug ubang mga hataas nga mga dapit. Ug una gikuha ni Jesus ang mga tinapay ug sa nakapasalamat na siya iyang giapod kini ngadto kanila nga naglingkod mainguman usab ang isda kuto sa ilang gusto. Ug sa nangabusog na siya mingon sa iyang mga tinunan, ipusan ninyo ang mga tipik nga nanghibilin aron walay mausik. O pagkadako sa milagro sa Ginoo. May numdum kita sa gidaghanon sa mga Israelita nga migawas sa nasod sa Ehipto dito sa Kamingawan sa kasaysayan sa nasod sa Israel sa ato karong panahon nga tuig 2021 mutan-aw kita nga kining dapita naa sa mga 2,000 na katuig ang milabay. Kung sa panahon, sa unang pag-anhi ni Ginoong Hesus, sa panahon nila ni Felipe, ni Andres, nining maong ubang mga tinunan, ang mga panghitabo sa daang kasabutan usab, ang pagpanggawas nila gikan sa pagkabihag sa nasod sa Ehipto, dili mo minus usa ka libo ka tuig 500 ka tuig ngadto sa 2,000 ka tuig usab ang milabay ug dili mo minus sa 2 milyones ngadto sa 3 milyones ang mga nanggawa sa nasod sa Ehipto nga sa matag adlaw gipakaon sa Dios sa mga tinapay nga gikan sa langit nga ang mana bisan pa aduna usay mga karne gikan sa
langgam nga buntog nga ipanghatag usab sa kamaayo sa Dios. Ug ato makitaan nga ang Dios nga nagpakaon sa bagang duot sa mga katawhan, maura gihapon ang Dios nga nagpakaon niini kanila. Ug ato makitaan nga makitaan nato. Siguro wala nay pan ug isda nga ilang natilawan nga sama niini kalami mga igsoon. Gikan sa gidala sa bata, gipanalangina ni Ginoong Hesus, iyang giapod-apod kauban sa iyang mga tinunan, giapod-apod ngadto sa mga dili muminos, kung apilon ang mga kababayenan ug mga kabataan niani 10 minos, 15,000, 20,000, 25,000 ka mga katawhan. Pero ato makitaan nga kutob sa ilang gusto, ningon si Ginoong Hesus. Hatagi og isda, hatagi og pan, kutob sa ilang gusto. Halos mga busog. Ug klaro kayo, versikulo 12, ug sa nangabusog na sila. Pagka manghihatagon sa Dios. Siya ang Dios nga walay imposible. Tungod kay matuod nga Dios si Ginoong Hesus. Ug sa ato niyang pagpadayon ining Juan kapitulo 6 ang labing importante tungod kay dunay espirituhanon nga kaatbang unya nga si Ginoong Hesus isa-isay kanila sa iyang pagpadayon, sa iyang mga pagpangwali nga adunay espirituhanon nga hulagway nga ipadayag unya si Ginoong Hesus. 12 ka mga apostoles nga nakulangan sa pagtuo, pagsalig ni Ginoong Hesus. Mao nga versikulo 12 ug 13, ug sa nangabusog na sila, siya miingon sa mga tinunan, ipusan ninyo ang mga tipak nga nanghibilin aron walay mausik. Busa ilang gipos kini ug napulog 2 ka bukag ang napuno nila sa mga tipik gikan sa 5 ka tinapay nga sibada nga nahibilin tapos sa pagpangaon sa mga tao. Ug ato makitaan nga bisan pa siguro kung daghang gipangsulod sa ilang mga bulsa, daghang mga balon silang gabalon sila nining labing maanindot nga pan ug isda nga ilang tilawan sa tibok nilang kinabuhi sama sa labing maanindot nga bino usab nga gigama ni Ginoong Hesus dito sa Kana. Ako nainomdom kita sa Juan kapitulo 2 bisan gani ang nagdumala sa maong bangkite nimingon man gani talagsaon karaman sir nga pagkatao ang ubang mga muhatag og kumbira sa kasal. Ipagawas man ang mga maayong bino sa pagsugod sa kumbira. Pero sa dihang igo-igo na ang nainom sa mga tao, mga hubog na sila, aduna nay igo nga nadawat, nagakadugay ang kasaulugan, ana pa ipagawas ang dili kaayo maayong nga klase ng mga bino. Ug atong makitaan nga ikaw gatipig pa sa bino nga labing maayo. Labing maayo nga bino gipatilaw ni Ginoong Hesus, gihatag sa mga katawhan, simbolo sa kalipay o kadagaya diha sa Espiritu Santo. Ug karon pan ug isda gikan sa simple nga mga dala ni atong bata nga lalaki. Pagkanindot sa kasing-kasing usab ni anak nga bata nga di niya imakulit pag tunol ang Ginoong Hesus ang iyang gamay nga dala. May pagsalig siya ni Andres, may pagsalig siya sa mga tinunan, may pagsalig siya labaw sa tanan ni Ginoong Hesus. Ug
tingali sa pagbalik ni Ginoong Hesus para sa iyang mga matuod nga luwas. Binaot nga katusab nga bata tungod kay ang bata dunay espesyal kayo nga lugar sa kasing-kasing sa Ginoo. Binaot nga itugot sa Dios may balag nato kadtong bata niya sa iyang pagbalik alang kanimo ug kanako katong maong bata dito sa gingharian sa langit. 12 ka mga apostoles nga nakulangan sa pagtuo, sa pagsalig. 12 usab ka basket, 12 ka bukag usab ang ilang nadawat. Daghan usab sila nga mabalon, daghan usab sila nga makaon ug asa pa man sila dalgon sa mga buluhaton nga giandam sa Ginoo kanila. Ug sa pagkakita nila sa milagro ngayang gibuhat ang mga tao na nagingon sa pagkatinuod kini siya mao gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Usa sa mga hulagway sa Mesiyas, usa sa mga opisina sa Mesiyas mao nga usa-usab siya ka propeta. Ang Mesiyas nga gisaad sa Dios sugod pa sa Genesis Kapitulo 3 sa pagkapukan sa sala ni Adan ug ni Eva. Nagasaad na nga dunay moabot aron mubuntog sa puwersa sa kangitngit ug ang hulagway sa usa ka propeta, usa ka pari, usa ka hari nga maoy moabot unya nga mulangkob sa opisina sa Mesiyas, sa mulangkob sa opisina ni Kristo ato makit-an nga mao kini karon. Nakit-an sa mga katawhan nga si Ginoong Hesus ang katumanan sa istorya ni Moises diha sa Deuteronomio 19 nga dunay propeta nga sama kaniya. Moabot sa daang kasabutan nga adunay propeta nga mao ang gisaad sa Dios. Ug pagka tinuod gayud nga ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Versikulo 15 ug diri kita matapos ug sa pagkamatikod ni Jesus nga sila moduol na sa pagsakmit kaniya aron sa paghimo kaniya nga hari. Siya mihiklin, siya mibalhin, siya mipahilayo, siya mipahilit pag-usab nga nag-inusara ngadto sa kapungturan. Kung si Jesus na nahakog pa siya sa gahom, nahakog pa siya sa posisyon, kung ang yutanon nga gingharian lang yang giapas, yutanon nga kagahuman lang yang giapas, mao kini ang labing maayong panahon nga siya mudawat niini nga posisyon ron sa himuon nga hari. Pandili ka na mao'y plano sa Dios. Dili pa ang paghari, dili ang pagrebelde sa panggobyerno sa Roma, kundi ang una niyang pag-anhi mao ang masulundon sa kabubuton sa amahan ang pagtugyan sa iyang kinabuhi. Mao kanang katumanan sa Juan Kapitulo 3 din mingon si Ginoong Hesus nga sama nga giisa dito sa kamingawan ang bitin igaisa usab ang anak sa tao gipahibalo na daan ni Ginoong Hesus kung nahinumdum ka sa paghisgot nato. Sa Juan Kapitulo 3 sa diha naking istorya si Nicodemo kang Jesucristo. Naghisgot na siya daan sa iyang umaabot unya nga sakripisyo dito sa krus. Aron ang tanan nga mutuog musalig kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Ang una niyang pag-anhi dili aron paghari kundi dili aron buntog sa mga kontra sa nasod sa Israel, paggunob sa panggobyerno sa Roma. Ang unang pag-anhi ni Ginoong Hesus mao ang pagkamanunubos, mao ang pagkamainantuson, mao ang mapaubsanon nga sulugoon sa Dios.
ang mutubos, mupalansang dito sa krus sa Kalbaryo, puli sa imong lugar, puli sa akong lugar, tungod kay ikaw ug ako nakasala man ug nakabsan sa himaya sa Dios. Wala ka na sa ambisyon ni Ginoong Hesus. Pandili kita magsalig igsoon tungod kay kini maong mga paghitabo na hitabo na kini sobra 2,000 na katuig. Ug atong makita nga bisan sa mga pagwali sa iyang mga tinun-an, ang pagwali ni Pedro, ang pagwali ni Apostol Pablo sa iyang mga sinulat, dili mo minus 13 ka libro sa bagong kasabutan, naghisgot gayon nga mobalik si Ginoong Hesus aron sa paghari, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Tuguti ako nga basahon ang usa sa mga kamatuoran sa wali ni Pedro sa balay ni Cornelio sa Buhat kapitulo 10 ug atong tan-awon ang kamatuoran ini nga usa sa mga buluhaton ni Ginoong Hesus. Tungod kay una niyang pag-anhi, mapaubsanon man siya nga sulugoon. Ang ikaduha niyang pagbalik, madaugon siya nga maghuhukom o muhukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug mao kana ang atong pamalandungan. Ningon si Pedro sa iyang wali, sa pagtapos sa iyang wali, sa Buhat kapitulo 10, sugdo nato sa pagbasa diha sa 39 abot sa 43. Ug kami maoy mga saksi sa tanang gipamuhat niya sulod sa kayutaan sa mga Hudeo ug sa Jerusalem, ug siya ilang gipatay pinaagi sa pagbitay kaniya diha sa kahoy. Mao kini ang paglansang ni Ginoong Hesus sa krus, apan sa Dios gibanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gitugot nga siya igapakita dili ngadto sa tanang tao kundi nganhi kanamo nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw gikan sa mga patay. Buhat 10:42 ug 43, importante kay kini mga igsoon. Versikulo 42, ug siya misugo kanamo sa pagwali ngadto sa katawhan ug sa pagpanghimatuod nga siya mao ang gitudlo sa Dios aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang unang pag-anhi ni Ginoong Hesus mapaubsanon nga sulugoon, manunubos siya mupuli sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo. Apan sa iyang umaabot nga pagbalik siya ang muhukom sa mga buhi sa mga patay. Ug samtang nagpaabot kita kaniya, importante kay kining 43 mga igsoon. Kaniya ang tanang mga propeta nang himatuod, ang tanang magatuo kaniya, magadawat sa kapasayloan sa mga sala, pinaagi sa iyang ngalan. Hilabihan ka gamhanan ang ngalan ni Ginoong Hesus, ang ngalan nga labaws sa tanang ngalan, ang ngalan ang Kristo, ang Mesiyas, nga naghimo pagpakaon nining 5,000 ka mga kalalakinan ug kun apilon ang mga kabataan kini nga dakong panon dili mo minus 20,000, 25,000 ug isip Dios siya lamang ang makapakaon ini sa pan ug tinapay sa iyang kagamhanan. Ug hinaot nga nining adlaw karon kining labing dakong milagro ni Ginoong Hesus nga nahisulat nga diri sa atong gihisgutan ang iyahang unang pag-anhi sa iyahang usa sa mga importante nga mga milagro nga iyang gihimo. Hinaot mao kani muhatag og kagutom, mao kani muhatag og kauhaw sa imong kinabuhi nga makig-ila-ila pagyud, makigsuod nining Dios, matuod nga Dios, matuod nga tao nga sa imong nahimutangan karon
makaila ikaw kaniya. Matukbil sa Espiritu Santo ang imong kinabuhi. Muturo ang gugma sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios mamunga sa imong kinabuhi. Ay ang pulong nga hait pa sa espadang duhay sulat. Muhatag kanimo og tinuoray nga pagtuo pagsalig. Nga siya lamang ang namatay gilubong na banhaw aron pagtubo sa imong kasalanan, sa akong kasalanan. Siya ang imong Dios, siya ang imong Mesiyas, siya ang imong Kristo, ug siya ang magpadayon paghimo og mga milagro sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Hangtod siyang pagbayaw, hangtod siyang pagsakgaw, ug hinaot nga ikaw magapadayon pagtubo sa imong gugma kaniya ug sa iyang pulong. Tanan dungog, himaya ug pasalamat atong iulit kaniya.